Sa tinguha nga matabangan ang katawhan sa Baganga, Davao Oriental, hilabi na nga adunay problema sa panglawas nga nanginahanglan og operasyon. Gipaningkamutan sa lokal nga gobyerno nga mapahigayon sulod sa 5 ka adlaw ang labing unang municipal-wide surgical dental mission sa pakig-alayon sa Maharlika Charity Foundation, Southern Philippines Medical Center kun SPMC, Department of Health ug kapin 20 ka mga sponsors aron mahingpit kini. Busa 400 hangtod 500 ka mga residente gikan sa 18 ka mga barangay sa lungsod ang naserbisyuhan, mapa-minor man o medium procedures. Sama sa minor cyst, hemorrhoids, hernia, kundanlak o cleft palate operation o gibot sa ngipon. Usa sa mga nakabinipisyo sa surgical mission ang 66 anyos nga si Rodrigo Byron Sr. nga adunay bukol sa iyang tudlo. Sumala niya, dugay-dugay na niya kining gibati, busa nakadesisyon siya nga ipaopera sanglit higayon sab kini kay dunay gidalit nga libreng operasyon ang lokal nga gobyerno alang ngadto sa mga nagpit-o sa kinabuhi nga susama niya nga dili na kinahanglan nga mugasto sa ilang kaugalingong kwarta. Dako kay gikatabang kay sa tanang butang nga ani adiri og mga assistant ana atanan ug dako ming pasalamat. Matod ni Dr. Benedict Ben Valdez, ang president sa Maharlika Charity Foundation, tumong sa misyon nga matubag ug mahatag ngadto sa mga residente sa Baganga ang mga panginahanglan sa medikal. Hilabi na sa mga residente nga walay katakos nga magpaopera tungod sa kawadon sa kinabuhi. Ang lungsod sa Baganga adunay populasyon nga 68,000 ka mga residente. Since ito ang pinakaunang medical mission dito, makikita natin na ano talagang kailangan ng healthcare needs ng population. So nakita natin na marami kailangang operahan. Dito sa mission na ito, inuna natin yung mabilis na operasyon at malaking impact. May mga nakita kaming na malalaking bukol na i-refer natin doon sa Southern Philippines Medical Center na hindi kakayanin dito sa mission na ito. Ang mga constituents dito, wala talagang pera. Kahit anong advice natin, hindi talaga sila makapag-opera kasi yung dinala namin ng mga espesyalista dito, these are private practitioners ng Davao City, na pagka magpa-opera ka sa kanila, napakamahal, pero dito libre. Dako ang pagpasalamat ni Dr. Valdez kay dunay ingon niini nga inisyatibo ang lokal nga gobyerno aron madalitan og libre nga serbisyong panglawas ang mga residente. The benchmark here is actually identifying the root cause of the problem, whether it is economic or health. But economic and health, dapat tandem ito sila because even if that you need to have a surgical mission here, they know how much would it cost to organize this one because it is not without expenses for the LGU. But at least that if you are actually spending, let's say 1 peso, you are actually operating a lot of patients already. Kaya ito nagpapasalamat kami dito sa local government ng Baganga, na municipality ng Baganga dahil they are very active in terms of healthcare to their constituents. Matagbulan ang misyon sa grupo nila Dr. Valdez sa mga lugar sa Mindanao ug Visayas. Sumala ni Mayor Ronald Pepot Lara nga namugna ang inisyatibo tungod nakita sa lokal nga gobyerno nga daghang residente ang nanginahanglan niini. Akin nga inisyatibo purposely to those patient natong wala sila capability or capacity para magpa-opera dito sa Davao City or sa provincial hospital. Kasi kung magpaadto sa Davao City, dana kung wala kay 30,000 up to 50,000, dito ka ma-operahan dito, transportation, etc. So, morning during sa inconvenience ako sa pagka-board member with Governor, the late Governor Ma'am Cora Malanyaon, moni akong na-experience. We have been annually surgical mission in our provincial hospital under the provincial government. When I observe na maraming mga tao na mga unprivileged, there is no capacity para magpa-opera sa Davao City, yun, naisipan kong maghanap o mag-link sa mga may taong puso na gustong tumulong. Yun, nakausap ko yung taga Maharlika, SPMC, no, mga doctors, at saka yung by help also my sister. May sister na Islam, si Yusaria Isik. Siya ang nag-link din. Yun, na-realize, naghanap ako ng makatulong sa akin, mga medical supply. Yun, dumating, maraming nagtulong.
Nagpasalamat si Mayor Lara sa mga ahensya sa gobyerno, mga pribadong sektor ug mga sponsor nga mitabang kanila aron mahatagan og katumanan ang surgical dental mission sa lungsod. Usa sa mga midunar ug mga medical supply si Beverly Morales Dayanan nga kanunay nakiglambigit sa mga kalihukan sa gobyerno ug non-government organization ngadto sa komunidad nga susama niini. Anything that we can do for Baganga, something like to touch lives, touch communities, anything that we can do in any way. And I'm so glad the leadership of the municipality of Baganga is really initiating this kind of activity. As you know, this is very meaningful for everyone. No, for the very first time that such a major undertaking such as this surgical mission. As you can see. There are a lot of patients really to be helped, and reaching out to the far-flung barangays, and this is intensive and extensive. In terms of figure, no, I wouldn't say, but it's really very significant, and especially those items that's just not available in Davao City. So we have to source it out from Cebu. And because this is a major, this is surgical, no, some medicines are not just like readily available. Gipasalig sa lokal nga gobyerno sa Baganga nga lauman sa katawhan nga daghan pa mga serbisyo ug programa ang idalit ngadto kanila. Dili sab kini ang ulahing higayon nga maghimo og municipal-wide surgical dental mission ang lokal nga gobyerno. Ang Baganga ang naginusarang munisipalidad sa Davao Oriental nga nagpadagan og kaugalingon nga ospital nga adunay infirmary status. Ang surgical dental mission gisugdan niadtong Sabado, Hulyo 15 ug mulungtad hangtod sa Hulyo 19 nga gihimo sa Municipal Gymnasium, Municipal Covered Shelter ug Baganga Municipal Hospital. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Province of Davao Oriental. Stay safe